Gilibkas na sa Cebu City ang gipatumang lockdown sa Sitio Zapatera, Barangay Luz, dinhi sa siyudad sa Sugbo. Kinihuman daghan ang naka-recover sa mga COVID asymptomatic sa maong dapit. Ani ang report. Dili matukib ang kalipay sa 51 ka mga COVID survivor human mabuntog nila ang coronavirus disease. Negatibo sila sa ikaduhang hugna sa COVID test nga maoy nakahatag kanila og kagawasan gikan sa isolation facility. Tungod sa positibong kalambuan, mimando si Mayor Edgardo Labella nga libkason ang lockdown. Sukod alas 12 kaganinang udto. Usa sa nakalingkawas sa virus si Roy Hinares kinsa maoy nagpasiugda sa mga physical fitness activity. Lakip sa ilang gihimo ang tuob o steam inhalation nga ilang gituuhan nga nakatabang og dako sa ilahang pag-survive gikan sa COVID-19. Ay kaduha na mong kinabuhi pero mao nang dako kay mig pasalamat Ginoo nga gihatagan mig chance nga wala sa wala in taon mig nga nahimong asymptomatic, asymptomatic rami niya at least gihatagan mi og way nga makabuhat ka sa mission sa among kinabuhi sa umaabot. Ang lakang sa mayor subay usab sa rekomendasyon sa Barangay Crisis Management Team sa Barrio Luz. Gipaniguro usab sa gamhanan ang pag-disinfect sa dapit alang sa mas luwas nilang kapuy-an. Kauban si Renante Ken Yunes, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.